Usa ka abogado mikiha batok ang Governor Hilario Junjun Davide ug sa SP members tungod sa pagpasagad niini sa CICC. Gituuhang kawatan nga misud sa usa ka car wash, gidunggab patay ug gisud sa baril. Suspect voluntaryong mitahan kang Talisay City Mayor JVR. Gipaubos na sa investigasyon ang substitute teacher sa Langtad, Argao nga gipasangin lang milabay og jealousy blade sa iyang tinun-an. Usa ka abogado nga residente sa Dakbayan sa Mandaue misangat og formal nga reklamo sa buhatan sa Office of the Ombudsman Visayas tungod sa giingong pagpabaya niini sa CICC. Giklaro sa abogado nga way nagsugo kaniya aron isangat ang maong reklamo. Ang detalye sa report ni Jinky Rosit. Sa matag-adlaw nga pagjogging ni Attorney Irvin Estandarte diha sa CICC complex, iyang mamatikdan nga wa na gyud hatagi og bilis sa provincial government sa Sugbo ang maong edipisyo sukad kini naguba sa linog ug bagyong Yolanda duha ka tuig na ang milabay. Busa kaganiha, gisangat na ni Estandarte, usa ka private lawyer, ang iyang reklamo batok ni Governor Junjun Davide ug sa mga sakop sa Hunta Provincial diha sa buhatan sa Office of the Ombudsman Visayas. Kasong violation of Republic Act 3019 kun Anti-Graft and Corrupt Practices Act ug neglect of duty ang iyang gipasaka batok sa mga opisyal sa Kapitolyo. Alang niya, ang ayan untang atimanon sa provincial government ang CICC, bisan pa man og naputos kini sa kontrobersiya sa Administrasyong Garcia. Even if it is a subject of a litigation for corruption, graft and corruption, but it is not a license for him not to act and maintain the property and let it decay. Because there is a danger nga moabot ang panahon nga the damage will be irreversible. So Giklaro sa abogado nga way nagsugo kaniya aron isangat ang maong reklamo. Buot lang niya nga dili kini pasagdan isip usa ka government property. Ang ako lang itong gusto no, nga i-restore to its original state what it was before the typhoon and the earthquake. Pag-restore na, mura mo ta siguro to. May Sa pagkakaron, makita lang gihapon ang Never Again banner nga nakaplastada diha sa CICC. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Substitute teacher nga giingong milabay og kahoy ug jealousy blade sa usa ka tinun-an sa Langtad Elementary School sa Argao. Giimbestigar na sa DepEd Cebu Province Division. Si Jinky Rosit sa detalye. Nadawat na ni Dr. Rhea Marangtud sa DepEd Province Division ang kopya sa incident report nga gisumiter sa mismong principal sa Langtad Elementary School sa lungsod sa Argao. May kalabutan kini sa reklamo sa usa ka grade 4 nga tinun-an kinsa giingong gilabay og kahoy nga jealousy blade sa usa ka 23 anyos nga substitute teacher. Ang education supervisor consultant sa mga magtutudlo mo'y gipada aron mususi sa tinuod nga nahitabo. Base sa report, aksidente lang ang nahitabo sa bata kay igo rang mibanda ang kahoy sa bungbong dihang gilabay niya kini didto. So, ani manggod kaso nga atong ikuan ato manggod ng tan-awon jud og ang validity sa tanan nga assumptions. So tagaan gyapon na siya og time to answer sa iya. Alang ni Angtud, usa ka corporal punishment ang gihimo sa maestra nga dili angayang buhaton isip usa ka magtutudlo. Kung mapamatud-an sa investigasyon nga dunay sayop ang magtutudlo, posibleng mataktak kini sa iyang trabaho. Kung substitute teacher man siya, it's either to terminate the services or di na siya ma-hire o usab kaya na i-found jud nga guilty. Subling gipahinumduman ni Angtud ang tanang mga magtutudlo sa ilang dakong responsibilidad ngadto sa ilang mga tinun-an. Mobitaw niya ani nga trabaho kay kinahanglan nato ang pasensya, kinahanglan nato ang pagsabot. So ato lang din ipadangat sa atong mga teacher nga patasan pa ang ilang understanding sa atong mga bata, patasan ang love nga ihatag nila sa atong mga bata kay pura ra man gud sila mga anak nato. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5.
Mayor sa Dakbayan sa Sugbo wa mahimuot sa nadiskobrehan nga mga luna nga iya sa syudad diha sa barangay Kamagayan nga gikural sa mismong barangay kapitan nga way pagtugot gikan sa iyang buhatan. Si Leslie Caminada Vistil sa report. Checking on the cost. Nakurat si Mayor Michael Rama dihang namatikda niya nga gikural na ang hapit katunga nga luna sa nasunog nga area diha sa may barangay Kamagayan ning syudad. Nagsuta sa city government nga ang kapitan sa barangay nga si Raquel Avila ang nagpakural niini nga wa mananghid ngadto sa mayor sa Dakbayan sa Sugbo. Gikural ang hapit katunga sa 3,814 square meters nga luna nga karon gihimo ng parking lot human kini masunog niadtong tuig 2013. Nasayran nga gawas sa pagkural do na pailang istruktura nga gitukod ang kapitan sa luna nga iya sa Dakbayan nga way pupananghid sa mayor. Wala man na sila mananghid nya, it's na kuan kayo na nakalitan ng taba nga pag adto dito ni mayor, si mayor maggidrabay nakakita nga doon na gihimo na nga kanang fence nga mura siya nahimo na exclusive tan-awon ba niya si mayor, syempre na surprise og nganong naana. Nasayran nga gipagamit sa mong barangay ang hapit katunga sa mong luna isip parkingan sa usa ka pribadong funeral services. Apan ang maong dapit kasamtangan unang gihimong isip pay parking lot sa kagamhanan sa Sugbo samtang wa pa mahuman ang plano sa imong proyekto sa dapit. Matud pa sa mayor nga wa siya problema og anha mo parking basta di lang kini himuong pribado. A certain surprise. Before I'm going to be hit by what you're doing, so I'm telling Lucille, get that fence out. Open na siya. Na mamarking diha. Parking, bayad lang. Bayad mo barangay. Di kay para sa... Oh, I do not want that. It was not being done for a private entity. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Barangay Kapitan sa Kamagayan nga mo'y gipasangin lang mikural sa usa ka luna nga iya sa city government miangkon sa iyang kasaypanan. Wa gilimod ni Kapitan Raquel Avila sa Barangay Kamagayan nga siya maoy mikural sa hapit katunga sa luna nga gipanag-iya sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Matud ni Avila nga nagkasturya na sila ni Mayor Michael Rama kagabi kalabot sa maong insidente. Nagtuo siya nga okay lang nga mudawat sila sa tanyag sa pribadong funeral parlor aron himuon nila kining parking lot. Gipasabot ni Avila iyang tinguha maulang gyud unta ang maka-income ang barangay. Plano karon ni Avila nga iuli na lang ang partial payment sa mga funeral services nga 40,000 pesos. Muna nasud unta to ilang kuan gani first nga month na mo deposit na sa among account. So karon yung kung ako gato ipas mi ko abi na ko kanang ikuan ka nga para maka-income ang barangay niya karon na income siya di man ko na pwede nga ko audit na pwede pasaylo adto ko kay wala gyud sa akong hunahuna nga kuan ba kay tarong bayasan sila ni Ari nga mo na ba kay kin. Nalandig sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang usa ka lalaki human ni bangga sa poste ang gimanihong motorsiklo niini sayo kaganihang buntag. Ang biktima nga si John Herson Arsiaga giingong gikan sa ilang panimay sa sitio Marfa sa barangay Bakilid sa Dakbayan sa Mandaue nga gituuhang nakainom. Samtang nagsubay sa daan daplin sa usa ka dakong mall sa naisgutang lugar, kalit lang nawad-an og kontrol ang biktima hinungdan ni bangga siya sa poste. Kusog nga nagpadagan sa iyang motorsiklo ang biktima sigun sa nakakita sa usa ka gwardiya sa mall. Itawag ko nila diyan, itawag ko giro. Mga alas 10. Yeah. Ilaundang mo. Ni po kuan mo ko natugong ko mga launa. Pero siya giinom siya. Okay, kanta-kantan lang sila. 400,000 ka pesos nga balor sa drugas ang nasakmit sa kapulisan sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group gikan sa usa ka babay atol sa gipahigayon nga bypass operation sa Dakbayan sa Karkar. Ang report gisundan ni Leslie Caminada Vistil. Ang nadakpan sa kapulisan sa Raid Suit 7 atol silang bypass operation mo si Aileen Repuela, 31 anyos, residente sa sitio Taubilia Dulid, Syudad sa Karkar. Gawas ni Repuela, target sab nga dakpon sa kapulisan ang live-in partner ni ini nga si Albere Quijano, apan daling nakasibat atol sa pagpangronda. Gibutyag sa mga otoridad nga naglisod sila sa pagsulod sa area gumikan sa kahagipot sa lugar. Wala unta sa listahan sa programa sa PNP ang duha ka live-in partner nga lambat sibat, apan tungod sa mga reklamo sa mga silingan, gipahigay nila ang surveillance.
Taga syudad sa Karkaramo isagan nila mga customer ug dito usab sa syudad sa Naga sila magkumprahan sa drogas nga ilang ibaligya. Makahurot sila ng mga 200 grams kasi na maklasify na to sila sa level 2 drug pusher. Giangko ni Repuela nga ang iyang ka-live-in partner mo'y namaligya niini, diin muhalin sila og 5,000 pesos matag tulo ka adlaw. Kanang gagmara sir kay kanang kuan sa ano niya nga mga 5,000 kuan ra man na sir. Tabutol man lang adlaw. Nakuha gikan silang posisyon ang 49 ka mga gagmay pakete sa shabu, usa ka medium size, usa ka large size, 38 nga Paltic revolver, lakip ng 4 ka bala, 1,200 nga kwarta ug 500 pesos nga buy-bust money. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camina de Vistil, News 5. Mamaligya ay og shabu gipusil patay sa pamailhing mamumuno sa Barangay Maribago, Dakbayan sa Lapu-Lapu kagabi. Ang detalye sa report ni Ray Pasaporte. Nabulit sa mga samad pinusilan ang usa ka 28 anyos nga lalaki human kini pusila sa sitio Hagna, Barangay Maribago sa siyudad sa Lapu-Lapu kagabi. Ang biktima gila nga si Terry Pilapil, kinsa gituuhan nga tigamitan og shabu gawas nga mamaligya sab kini. Matud sa mga mulupyo dili residente silang dapit ang naasoy nga biktima. Sa inisyal nga pakisusi sa kapulisan, posibleng drug related ang hinungdan sa pagpamusil. So based sa mong investigation, murag drug-related na siya nga incident nga pero amo po yun yung gisubay gud na amnay nakita sa crime scene ng mga tinfoils pero wa tayo nakuha nga murag drugs gud. Mga nalay, mga presence sa mga tinfoils, mga paraphernalia ba. So muna makasulti ta nga drug-related. Dugang sab sa mga pulis, posible nga namaligya o kaha ni palit ang biktima og drogas nga mao'y posibleng hinungdan nga nakakita kini og inkwentro. Pero basig naninda ni siya o palit ba ni siya nga victim, so di pa gyud ta kasubay gyud. Considering ang area suglunon kay tanan, so murag tagtago gyud na sila. So na based sa investigation kaning victim dili taga dinhi kuno, taga Ilaya. So wa talaga basig ni palit ni siya dinhi nga naka-enkwentro. Giangkon sa live-in partner sa biktima nga si Jocelyn Simbahon nga tigamitan og droga si Pilapil. Apan gihimakak niya nga mamaligya iyang live-in partner og gidiling drogas. Nandunggan ko sa yung kaila dia yung mga barkada magamit pero wala siya maligya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Anda mohatag og security personnel ang Police Regional Office 7 ngadto sa mga delegado sa Asia Pacific Economic Cooperation kung makahukom kini sa paghapit dinhi sa Sugbo. Si Chief Superintendent Prudencio Tambanyas nagkanayon nga kun dunay delegado nga buot mo bisita sa mga tourist destination sa Cebu, di siya magmakuli sa paghatag og security escort niini aron masiguro ang kaluwasan nila. Wahinon sila nadawat nga advice gikan sa ilang labaw nga dunay delegado nga nagtinguha mo ani sa Subo human sa APEC meeting sa Kauluhan. Ang APEC meeting sa Kauluhan gisugdan ni atong Lunes ug mahuman kini karong adlawng Biyernes. Kapinusa ka gatos ka mga pulis sakop sa Region 7 ang gipaabot nga ibalhin og laing lugar sa dili pa magsugod ang campaign period sa election sa Mayo sunod tuig. Kini tungod kay ang maong mga pulis dunay mga paryente nga buot muhupot og lokal nga posisyon sa gobyerno. Si Ray Pasaporte sa kumpletong detalye. Automatic ba yun pag kumilik ano na? Ang PRO7 mipagawas na og listahan sa mga pulis nga dunay membro sa pamilya o kaparintihan. Hangtod na sa Fort Sanguinity ang nidagan og magpapili sa lain-laing lokal posisyon karong buwan sa Mayo. Sa 141 ka pulis ang Cebu Provincial Police Office mo'y naguna. Diin niabot og 40 ang ihap sa kadtong dunay kabanay nga magpapili karong eleksyon. Gisundan kini sa Bohol Provincial Police Office 36, 33 usab sa Negros Oriental. Parihong tag 13 ang Siquijor og Regional Public Safety Battalion, tag 2 sab sa Cebu City Police ug Mandawi City Police Office, samtang 0 sa Lapu-Lapu City Police Office. And we'll try to make it a point na dili sila ma-assign dun sa area where they might be influenced or they might influence the electoral process po.
Hinuon sa dili pa ibalhin sa laing lugar ang kapin usa ka gatos ka pulis. Mokonsulta pa si Banyas sa buhatan sa Comelec sa dili pa magsugod ang campaign period. Base sa palisiya sa PNP, ibalik rasab sa ilang pwesto ang maong mga pulis human sa eleksyon. Tumong ini mao nga dili makaimpluwensya sa mga botante nga butaran ang ilang kabanay sa adlaw sa piniliay. Giawhag ni Banyas ang kapulisan nga likaya na lang kini aron di mag-atubang og kaso human sa piniliay. Wa pasab makadawat ang PRO7 nga dunay aktibong mga pulis nga nidagan gawas ni adtong mga ningretiro na sa serbisyo, sama ni retired General Vicente Vic Luot nga magpapili pagkamayor sa lungsod sa Daan Bantayan. Matud ni Banyas nga bisan tuod og kanhinahimong hepe sa CPPO si Luot apan nahibaw sab ni sa palisiya sa PNP ug dili sab ni makaimpluwensya sa mga pulis sa ilang lungsod. Well, si General Luot tatakbo as mayor, but sabi nga alam naman nila na ng mga tao niya dati because he was formerly the provincial director of Cebu province. So they must guard also their actuations that they will not be perceived by the public to be favoring a particular candidate, or they are favoring, that is on a personal basis, but they will not be allowed to campaign. Nasayran ang lungsod sa Daan Bantayan sa nangaging mga pinili ay mao'y gikonsidera nga hotly contested area. Apan gipasalig ni Banyas nga muhimo siya og pamaagi aron malikayan ang posibleng gubot sa nahisgutang lungsod. Kapinunom na lang kabuan sa dili pa ang eleksyon. Wa pa makadawat ang PRO7 nga may mga lugar sa Rion City nga medyo init ang politika. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka basurero ang gipatay kaganihang kadlawon sud sa usa ka car wash nga nahimutang sa syudad sa Talisay. Giingon nga gitaguan pa ang sospek ang patayng lawas sa biktima sud sa usa ka drum. Kaganihang buntag misurrender ngadto ni Mayor JVR ang sospek. Ang detalye sa maong report eksklusibong giaksyonan ni Leslie Camnade Vistiri. Voluntaryong mitahan siyang kaugalingon ang usa ka sinaligan sa Happy Car Wash uban sa kadagkuan sa Muslim community sa buhatan ni Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes. Human siya makapatay kaganihang kadlawon. Nasayran nga alas 2 sa kadlawon kalit lang gisulod ining lalaki nga wa pa maili ang kwarto dinhi sa Happy Car Wash sa Dalan Rabaya, Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Apan ang tigbantay nga si Ali Nader Barasil nakamatngon sa kasikas. Hinungdan nga nagnilayugay sila sa gituang kawatan hangtod nga naabot sa punto nga iya kining nadunggaban. Tungod sa kahadlok, wa niya dayon gipahibaw sa kapulisan ang insidente ug iya kini gibutang sa plastic drum. Nianang pagkabuntag, nakahukom si Barasil nga itugan ngadto siyang amo nga si Mauri Aziz diin nagpatabang sab sila sa Muslim community. Adto na ito gyang gusto ta syudto ka niya sa gyang gusto agya layugan ni ron. Ha? Iya di syudto ka. Ug gyang gusto mama. Prindik ka niya. Miya to ka. Nagkasumbagay sila, nisukol siya. Ato ni kuan, atong ipahibalo sa ato ang pulis aron nga unsay iyang kuan kay siyempre krimen man di tubagon lang nila unsay mga kuan kay napatay man, so dito na lang sa pulis niya nila kanon. Human mitahan si Barasil kang Mayor JVR, dali sab dayong gi-turn over ngadto sa kapulisan. Gitultulan sab ni Barasil ang kapulisan ug ang mayor uban sa news team kun asa dapit sa car wash niya taguy ang namatayng gituang kawatan. Matud pa nga tuyong gipabantay si Barasil sa mong dapit tungod sa kapila na nga mga insidente sa pagpangawat. Kuan man to, depensa niya ba, self-defense niya. Kay kanang car wash di lang man na kawatag ka usa kadaghan na. Sa pakisusi sa kapulisan, ilang nasayran nga usa ka mamasurahay ang maong tawo, apan way bisan usa niini ang nakaila sa pangalan. Gibana-ban ang nakaangkon og 5 kasama dinunggaban ang biktima. Ang presidente sa Islamic Propagation Society of Cebu, Muhammad Arafat Lozano, mipadayag nga tuyo nilang gipatahan si Barasil aron di na sa mabahigan og daotang panglantaw ang ilang komunidad. Dugang paniini nga buot nilang ipakita ngadto sa katawhan nga wa sila mag-tolerate og mga daotang buhat sa ilang igsoong Muslim. So wala gyud miningon og attempt ka ato itago kay atong tabangan kay Muslim. Dili na pwede. So this is also a warning to our brothers. Nga umubuhat og daotan, we are here, the community. Now we're spearheading for peace
nga mo ipakita nga tinud-on gyud namo ang mga igsoon. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada-Vistil, News 5. Mga bumbero sa syudad sa Sugbo miingon nga posibleng mibuto mga butane canister ang hinungdan sa dakong sunog gahapon nga milamoy sa 50 ka mga panimalay sa Alaska mambaling ning syudad. Samtang Department of Energy nakigtagbo na sa PRO7 isip usa sa mga regulatory body. Ang report ni Ray Pasaporte. Usa sa gisubay sa investigasyon sa kabumbiruhan mao nga butane canister ang hinungdan sa sunog kagahapon sa barangay Mambaling Sukwahi sa naunang pakisusi nga linya sa kuryente ang rason niini. Ang direktor sa Department of Energy Antonio Labios nagkanayon nga mas mayong unta nga maumol na sa City Hall ang task force aron hingpit silang makagukod niadtong mga distributor sa butane canisters. Ang butane canister gidili sa DOE nga gamiton sa publiko. Subay sa DOE circular nga mipagawas og lagda sa tanang nagnegosyo og LPG. Gikinahanglan nga mukuha ang operator sa Standard Compliance Certificate sa DOE aron ilhon nga legal ang ilang negosyo. Base sa Philippine National Standard sa DTI og DOE, kinahanglan kausar gamiton ang butane canister og dili pwedeng i-refill kay delikado nga mubuto. Ang masakpan niini dunay multa nga sa 60,000 pesos ug mahimo nga mapasakaan og kasong kriminal. So nasa atong kanang gi-mention ako nga circular, ang pag-refill ana is illegal. So kay ngano man no, so that would be very dangerous no. Kaya risk na siya kay ang butane magod mas gamay ni siya og pressure kontra sa LPG. So kung butangan na nimo LPG kanang butane canister, dunay posibilidad nga mubuto. Sa miaging simana ang City Risk Reduction Management Office sa Cebu City Hall mipatawag og tigom tali sa hingtungdang mga ahensya lakip sa DOA. Human usab dunay 8 ka tawo nga napaso sa barangay Kinasang-an. Matud ni Labios, gisgutan sa tigom kung unsaon pagkontrolar sa maong produkto. Usa ka task force ang angayang tukuron nga langkuban sa DTI, DOE, BFP ug PNP. Apan hangtod karon wala pay naumol nga task force ang lokal nga kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo. Kini manggod ang DOE regulatory body. So we're seeking mas maayo na we welcome aning move sa City Hall to form a task force. Kaganihang buntag si Labios uban sa duha ka sakop niini. Nibisita sa buhatan ni Prudencio Tombanyas ug usa sa ilang gisgutan mao ang nahitabong sunog kagahapon sa barangay Mambaling. We were discussing on how to address the issue on the illegal refilling of these butane canisters. Kay sila man ang regulatory body. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Nagmingaw karon ng Mactan Cebu International Airport human gi-kanselar sa mga airline companies ang ilang mga biyahe paingon sa kauluhan agig pagsanong sa no-fly zone tungod sa unang adlaw sa APEC Summit. Adunay report si Jinky Rusit. Sayo nga miabot dinhi sa Mactan Cebu International Airport kining usa ka grupo sa barkada nga dunay scheduled flight paingon sa kauluhan. Apan samtang nagtan-aw silang flight status, didto na nila nasayran nga kanselado di ay ang ilang biyahe. Wala mi na-advisean nga makansel ang mga flight. Supposed to be our flight is 1:35 but na-change siya into 10 p.m. So wala to mi kabaw sa mong buhaton karon since mo-appeal mamig seminar tomorrow. Tungod sa daghang flight cancellations, nunot sa no-fly zone nga gipatuman karon sa Civil Aviation Authority of the Philippines tungod sa APEC Summit, mingaw ang departure area sa MCIA. Taas usab ang linya sa mga taxi ug dili sa busy ang mga porter. Swerte kining duha ka mga Israeli kay nakasakay pa sila og sayo nga flight gikan sa kauluhan paingon dinhi sa syudad. I just try to find the place. Sit in the earlier flight to this morning. So and we stuck in the traffic for 6 hours. So it took a long time from about 6 afternoon till 12, something like that, when we reach the hotel. Karong adlaw unom ka mga biyahe paingon sa kauluhan ang gikanselar sa mga airline companies samtang 14 ka flights ugma ug 15 sub ka flights alang sa November 20.
Alang sa dugang nga flight details, mamahimong mususi sa website sa www.mciaa.gov.ph. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Tungod sa sunod-sunod nga mga insidente sa gawa sa nasod nga adunay kalambigitan sa mga teroristong grupo, ang Muslim community dinhi sa Sugbo mipasalig nga mo kooperar sila aron mamintenar ang kahapsay labi pa sa nagsingabot nga duha ka mga dagkong kalihukan karong Enero. Ang report ni Leslie Caminade Vestil. Giangkon sa presidente sa Islamic Propagation Society of Cebu, Muhammad Arafat Lozano, masakitan sila kung adunay mga insidenteng mahitabo nga ang bahiran dayon sa maong sala mo ang Muslim community. Alang nila dili sayon nga ipasangil dayon kanila ang mga daotang buhat tuod kay maapektuhan sab sila. Tuyo silang mihikling dinhi sa Sugbo tuod kay buot nilang matagamtaman ang kahapsay dinhi mao nga misaad sila nga dili mohimog kasamok. Mga nibuhi ka, gusto kag lugar nga mupuyo ka sa kalinaw imo na nung gupton. Ron is ang among pagpangusog nga among matabangan dili man siguro mahimo natong 100% kay di puta kay di mata superpower nga mga 100%, but we are trying our very best nga makatabang ta sa katawhan, sa gobyerno, sa kapulisan nga atong mamintinan ang kalinaw. Si Ustab Najib Razul, mihulagway sab nga di sila makaako nga mohimo og kagubot sa lugar kung asa sila nanimo yung malinawon uban silang pamilya. Dugang pa niini nga kung aduna man ugaling mga tawo nga kauban nila sa komunidad nga mokalit og tunga sa Sugbo, ila dayon kining ipaubos interogasyon ug kung ilang masayran nga adunay binuang nga buhaton, sila mismo mo'y musilot niini. Kung unsay gubot sa Mindanao, ditong Imaylef, ang Abu Sayyaf, we cannot allow spillovers. First, niya among pamilya diri. Ni ami diri nang inabuhi. Ni adin hiya among mga anak ng eskwela. Dili mi ka-afford nga maggubot pa diri. So if ever na ay mga instances nga naay mo ari mo pasilong, amo dayong i-question. Kuno ka mo ri? So diha pa lang sa community level namo, ma-check na namo in fact. Gikondenar sab sa Muslim community sa Sugbo ang mga terrorist attack nga gihimo sa mga nagpailang mga sakop sa Muslim lukop kalibutan. Tud kay matud pa, di binuhatan sa usa ka Muslim ang mopatay og mga inosenteng tawo. Sama na lang sa naulahing panghitabo ngadto sa nasod sa France. Sa nasayran ang Cebu City Government plano sab nga magkigtagbo sa Muslim community aron masiguro nga matabangan sila sa pagmintinar sa kalina ug kahapsay atul unya sa mga dagkong kalihukan sa Sugbo sunod tuig. What they have been doing is wrong, and we condemn all what they did in the strongest terms. Barbaric siya nga, dili siya, inhuman siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Gibasura sa buhatan sa Office of the City Prosecutor ang kasong arson nga gipasaka sa kapulisan sa Talisay batok sa ilahang mayor nga si Johnny V. De Los Reyes. Ang mipasaka sa maong kaso mao silang SPO2 Oliver Monteclar Dacwa, PO2 Abraham Nolasco Quijano ug PO1 Cleo Ali Valde Luntao. Base sa desisyon nga nakabot ni Acting City Prosecutor Mary Francis Dakipil nga ang nahitabong sunog sa truck de karga usa lang ka aksidente ug wa kini gipasunog ni Mayor JVR base sa reklamong gisangat sa kapulisan. Tungod sa maong desisyon, nakita ni Dakipil nga walay igong basehan ang pasangil nga gihimo sa tulo ka pulis ngadto sa ilang mayor. Si Mayor JVR sa iyang bahin mipadayag nga wa gyud siya kalibutan sa gipasangil batok kaniya. Apan sa pagkakaroon nalipay siya sa nadangatan sa maong kaso ug magigstorya pa siya sa iyang legal advisor sa mga posibleng laka nga ilang panghimuon. Pananlitan uroy og wala tayong taka. Di wala taon didapig ang kinaiyahan nato ato di mapriso man kay non-billable ko to. Wa joy gitawag nato nga intensyon nga nung sunugon. Happy Day mga igsoon! Human sa launching ni atong Setyembre 30, formal na nga milagda og Memorandum of Agreement ang lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Sambuan, Cebu Technological University ug ang Smart Communications may tungod sa libreng paggamit sa software nga Secured Health Information Network and Exchange kon Shine OS Plus. Kun unsa kini, ania ang report.
Gipahibaw sa Smart Communications nga ang maong software o sa kining electronic medical record system diin mamahimong ibutang sa system ang mga record sa pasyente nga magpakonsulta sama sa immunization, prenatal, general consultation ug uban pa. Nasayran nga sud lang sa duha ka semana nahumana ang pag-encode sa dili mo menos 6,000 ka records sa mga pasyente ngadto sa bag-ong system niini. Now we have records in place and we can now do services daily and we can actually have steps easier. Ang campus director sa CTO Sambuan miingon nga dako kining oportunidad ngadto sa ilang mga tinun-an nga makasinati sa bag-ong matang sa teknolohiya human sila migamit niini. Opportunity of our students who are taking up information technology related courses to experience sa system. Isip bugti usab ngadto sa RHU Sambuan mihatag sab og tulo ka mga bag-ong laptop ang Smart Communications nga magamit unya alang sa pagpadayon sa maong programa pinaagi sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lumulupyo sa natad sa panglawas. Ug mao kadto naglangkob sa atong light news karong hapon. Hangtod ugma mga igsuon ug alang sa walay karapusang mga chikas uban ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukwat Serag ang ato word of the game nagkanayon. Paano mo lalabanan ang katamaran kung tinatamad kang lumaban? Agay! Attorney Georgia, today marks the first day sa APEC Summit in Manila. na naagi-host karon dito sa Manila, no? Yes. And doon ay dako kayong gistoryaan karon, no, sa social media. In fact, doon na sila hashtag What is APEC it? Hotties. Gusto na akong i-kuhaon ang imong reaction. Is it surprise? Si Prime Minister Justin Trudeau sa Canada ug ang Mexican President nga si Enrique Peña Nieto. What do you think? What is your question? Who's your preference? Ug naa kay chance to date one of them. Also, may talk show, but anyways, I will answer. I will go for Nieto. Ngano? Well, I like the looks like that. Grabe ni karon sila na Yes. istoryaan. In fact, Yeah. this puts It's trending everywhere. A lighter note, no, sa Yes. kaning Sa APEC pagka-serious sa celebration. APEC, at least as Filipinos, we always find something to talk about na lighter issues. Of course, si President Barack Obama is here. Yes. And ang atong host president, atong kaugalingong president, Yeah. si President. There are 21 members in the APEC. Yes. I'm not so sure there if everyone is here. So Yeah. we We also welcome welcome them. Yes. Yes. Congratulations kanatong tanan. Mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, Action! aksyon!